Hello, hello, hello! Welcome, parents and students, to my YouTube channel. I am your virtual teacher, Teacher Judy. This is our fifth episode of the Mother Tongue series, and students who are in grades 1, 2, and 3 can watch this video. Andam na ba mo? Before we start, please don't forget to like this video, click the subscribe button, and turn on the notification bell aron nga makakita pa mo og mas daghan pa nga videos sama ani na makatabang for sure sa inyong pagtuon. Once again, welcome students! Ato ng sugdan. Ang pungan o noun mao ang tawag sa pulong o word nga nagngalan sa tao, hayop, lugar, butang, ug panghitabo. Mga pananglitan. Sa tao naay lalaki, Mrs. Reyes, Doktor, Lito. Sa butang, naay baso, libro, motor, iPhone. Kinsay nagagamit og iPhone dire. Sa lugar, naay Sapa, Pilipinas, Bukid, San Pedro Church. Hayop, langgam, Persian cat, isda, parrot. Ug ang panghitabo, adlaw nga natawhan, Pasko, Chinese New Year, kalag-kalag. Naa pa ba kay madugang? Pwede ninyong ilista or i-comment down below ang mga pananglitan nga inyong mahuna-hunaan sa tao, butang, lugar, hayop ug panghitabo. And I promise to check on your comments. Ato pang tun-an. Sa pungan or noun, naatay ginatawag na proper noun and common noun. Ang proper noun o ang tinuod na ngalan sa tao, butang, hayop, lugar, o panghitabo. Nagsugod kini sa dako nga letra. Sama sa ato ang sariling pangalan. Diba? Sa papel, kung magsuwat ta sa ato ang pangalan, kinahanglan nagsugod gyud kini sa dako ng letra. Tungod kay ang ato ang pangalan mao ang tinuod na ngalan sa tao o proper noun. Karon, ang common noun o ang kasagaran o pangkadaghanan nga ngalan sa tao, butang, hayop, lugar o panghitabo. Kini nagsugod sa gamay nga letra. Tungod kay dili man kini tinuod nga ngalan. Kasagaran lamang kini nga ngalan. Mga pananglitan. Kini ang mga common nouns, kini ang mga proper nouns niini. Bata, iyang ngalan, tinuod nga ngalan, Marlo. Sapa, unsa nga sapa? Asa nga sapa? Daghan man og sapa. Davao River. Cellphone, unsa nga brand sa cellphone? Unsa nga tinuod nga ngalan sa cellphone? Vivo. Teacher o maestra. Kinsa nga maestra? Unsay tinuod ngalan niya? Si Ma'am Santos. Syudad. Asa nga syudad? Unsa nga syudad? Tagum City. Mall.
daghan man og malls. Unsa na mall? SM malls. Pista. Daghan mang pista. Sinulog festival o sinulog. Kung napansin ninyo, ang anaa dinhingahan ay nagsugod sa gamay nga letra. Ug ang naa dinhingahan ay nagsugod sa dako na letra. Tungod kay mao man kini ang mga tinuod na pangalan o proper nouns. Atong gamiton ang mga pulong sa sentences. Okay? Si Marlo ang bata nga nakadaog sa dula nga singing contest. So, ang common noun mao ang bata. Marlo mao ang proper noun. Ang Davao River mao ang kinadak-an nga sapa sa syudad. Kinahanglan nga naa sa nagsugod sa dako na letra ang Davao River. Tungod kay mao kini ang proper noun sa sapa. Vivo ang cellphone ni Mama. Si Ma'am Santos ang among maestra. Sa Tagum City nagpuyo si Ma'am Santos. Nasabtan ba? Kung napansin ninyo, naay tay mga si, ni, ang, sa bawat sentence. Mao kini ang mga panumbok o noun markers sa mga pungan. Nagpasabot kini na kung adunay noun marker, nagpasabot nga na ay musunod nga pungan o noun. Nasabtan ba? Very good, students. Karon, aduna kamoy buluhaton o worksheet. Pagsulat og tulo ka common noun ug ang mga proper noun niini. Pwede ninyong ibutang sa ato ang comment section below. Ug ako apan nang i-check. Alright. Maulang ka to, mga parents and students. Thanks for watching. Again, this is your virtual teacher, Teacher Judy. Don't forget to subscribe. I am now signing off. Bye.